Sa alan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Among lahat ng umahan, salamat kami kanimo, niing laing panahon ngayon. Ngayon mong gihatag ka na mo, alang sa pag iusa, sa imong minsay kulong, alang sa kalibutan, alang sad sa mga tagsa-tagsa na mo, ka mga kaigsunan nga nagsunod ni ining maong media, social media. Inaot mi Ginoo nga imong panalanginan sila anang tanaw ni ini yung pangayo sa ngalan ni Jesus yung mga anak. Buhay o kari ang tulad sa kamaturan. Amen. Sa ngalan si Man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, mayong hapon, mayong di, mayong adlaw sa kanang nagsunod na ito, no? Ngining itong YouTube channel. So, atong hisgutan, mga kaigsunan, kining mga sakramento na opisyal na ipahayag sa atong simbahang Katoliko, mahitungod ni ining mga sakramento, mga kaisunan. As dilipat, kuning andamo na ito ang iskutan karon dungod kay kining sakramento usamang good sa mga butang na ngayon na itong iskutan labi na din sa Pilipinas na nagsaulo kita sa 500 years 500 years nga ingon tampo nga pagka-Christianity o pagka-Christianos mga kaigsunan. Sumo na nga nining kuha na prasa maghiskuta o mga pagtulunan sa simbahan nga labot sa pagduong Katoliko o mga practices labi na sa paghisgot na ito mga sakramento. Na unsa man yung sakramento? Ang sakramento mo'y latayanan sa grasya nga gitawag na ito o sanctifying grace, makasantos nga grasya, mga kaigsunan. So din ito sa tanaw ni nga ito ang iskutanan kalabot ining mga sakramento nga angay na itong iskutan, mga kaigsunan. Nga naman kay usas mga butang nga angay na itong iskutan kayang uban wala masayod sa uban nga mga pagtulunan sa simbahang nga Katoliko. Kay sana sa inungdan usab nga ang atong pagtuong Katoliko dili sad ma sabwag tungod kay kuwang ta o kahibalo sa mga inta butang nga espirituhanon or kalagnon nato nga iskutanan. So ako pang gipangita ang akong iskutan karon. Di naman to pero na wag tang man na usabang maong kini ang iskutanan. Niya naman pero napayusa nga atong iskutan usab bahay ni ini. So din hita sa napakuigi pangita sang lain na sakramento. Atong iskutan kining misa dahil mo man niyang kinatas ang pag-ampo nga gitawag na to the highest form of prayer. Kay mo man siya yung tanga kina tasaan na hukong sa pag-ampo, mga kaigsunan. The highest form of prayer, misa. So mo kini atong iskutan, mga kaigsunan.
Ugunya unsa magi mga baruganan pagtulon ana ni simbahan nato nga angay po natong hiskutan tingali di ta makalaborate ani daghan mong kauban nga mantigus at makapaminaw po mo dito nini kini usalang kabahin sa akong hiskutan nining misa sumahin mo po itong isak salot kining Eucharist nga bahin na ato pong hisgutan ani mga igsoon. Ang panudlo sa simbahang Katoliko nga ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang misa mao ang dili dugoon na sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo ubos sa bayhon sa pan ug bino. Ang misa mao ang hingpit nga halad diya sa bagong tugon. Ang misa mao ra ang nga gihalad ni Kristo didto sa Kalbaryo sa paagi nga mao ra ang labawng pari nga naghalad ug mao ra si Kristo didto sa Kalbaryo sa paagi nga mao ra ang lawas o labawng pari nga naghalad ug mao ra usab ang biktima nga gihalad didto sa krus gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon sa kaugalingon o dugoon nga paagi. Diya sa misa, si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon sa dili na dugoong sakramento o sakramentuhanon nga paagi. So, ang pasaylo sa sala o paghighiuli sa grasya nga gihimo pinaagi ni sa sakripisyo dito sa cross. Ang sakripisyo kining sa misa mo'y nagpadangat sa maong grasya ngadto sa tagsa-tagsa kanato. Ang misa usak gayud kamatuod nga biktima nga sakripisyo nga gihalad ni Kristo aron sa paghandom alang sa tanang panahon ug sakripisyo dito sa cross alang sa pagpasayl ug kapasayluan sa sala nga narabang pinagi sa santos nga misa. Sakripisyo nga gitukod ni Kristo ang matuod nga makita nga sakripisyo nga gitukod ni Kristo aron pag handom alang sa tanang panahon ang sakripisyo dito sa krus alang sa pagpasaylo sa sala ug sa silot sa sala alang sa kapuslanan sa mga buhi ug sa mga patay aron pagsaulog niining maong sakripisyo si Kristo nagtukod og linain nga pagkapari alang niini. So muna tay gitawag na to nga ang pari gitawag na to special priest o na special gyud siya nga tawag o calling sa Ginoo. Mahimo mang pari tang tanan na sayas 61 sayas. Pero ang pagkapare na ay gitawag na itong special o priesthood, kaya ang special priesthood, sakripisyo mang forever. Ang pagkapare, wala may katapusan na iyang mahimo. Kaya ang atong mga katigsoon nga biya sa Katoliko o dili Katoliko kay ingnon nato kay
na mapoy katolikong namiya kay ni Balhen kay wa sabot. Ug wala binangwa pagkadawat og grasya kay sirado man sila sa ilang pagtuo mo nang na-convert ngadto sa katoliko. Nya labi na sa pa siya magkatoliko, wa siya magpractice ingon nga katoliko. So mo na usa sa atong mga igsuon nga na-lose contact sa simbahan sa pagtuo tungod kay wala sila kasabot ug labi nang wa sila nagpractice sa ilang pagkakatoliko. Nasalang sa mga Protestante, ma-shirt naman na bisig asang internet ron misa ug masgutan na to nga ang misa kinalabuan sa napagampo. Kay sa misa god naadwa ka lintungan ay nga gitawag na itong Liturgy of the Word o Liturgy of Eucharist. So doon na sila pagsupak niya na nga ang matod pa nila, unan lang pagsupak. So mag-isikot lang tanding upat kasupak kay daghan man isupak. Pero basig abtan tag kuha na itong internet, pronoun. Ang unang supak, gayon, ang misa kada adlaw wala kinahanglan na kay gihimo ni Hesus sa paghalad sa magkausara o alang sa tanang panahon. Hebrohanon 7:27 mo na unang lugar nila nga isungag na to ang ilang mga pangutana. Ikaduhang sungag, ang bugtong halad diha sa bagong tugon mo ang kang Kristo nga halad dito sa krus busa kanang gihimo sa pare kada adlaw dili makawagtang sa sala. Hebrohanon 10:11. Kana og imong paminahon, murag yog sa gunto ka diha. Kay bugat-bugat man ang ilang akusasyon. Ikatulo mga igsoon. Nga ang balaang panagtigom o pagsimba pinagiras pagwali o pagpamati sa pulong sa Dios nga awit o pagampo diha sa misa dili na ang misa. So giusban jud kag sungag na dili na mao matud pa niya. Ika kay na may mabasa sa Kulusas 3:16 kantara awitra mo na pag-isimbas Ginoo. So mo na sila awit-awit lang sila pero wa, pero ang simbahan Katoliko. So ato sa ning tiwason ng ilang objection. May kaduhang panguta, ikaupat nga pangutana or pagsupak mga kaigsunan. Hindi lang natagdagan ng supak kaya basi burnoutan itong internet. Nag-ingon din he nga ang gihatagan ni Hesus sa kasulugan sa panihapon mao ra ang pan ug bino. Pero ang pare, ang pan ra mao ang ipadawat sa mga tao. Busa, dili, kinimao. Mateo 26:28. So, mo ka na ang ilahang tayada o sungag ka na to. Na ikaw nga gisungag o posible nga musukarap ka kung di ka kapanukad o maayo nining maong atake o maong objection. So, din mo hisgot sa tao mga bahay ni ini na ipangutana ngadto kanila o sa mga Katoliko nga wa magtuon o wa makasayod ang santos nga misa ug unsa may misa mo na unang pangutana. Ang tubag letter A dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo. Letter B hingpit nga halad sa bagong tugon. Letter C, handumanan sa sakripisyo sa kalabaryo ni Kristo. Dito sa kalabaryo ba? So muna'y tulo ka panguta na lugar nining maong misa. So muna'y itong tubag, mga kaigsunan. Nga, aneta si kaduha nga sukaranan
mingon sila glaing pangutana. Unsa may kadugtungan sa misa ug sa halad ni Kristo dito sa Kalbaryo? So duha. Ang Kalbaryo ug misa. Mao na siya. Nya ang Kalbaryo pare nga naghalad nga gihimo ni Kristo. Mao na dito nya sa misa si Kristo og mga pare mo nagsaulog sa ato pa ang pare o celebration siya sa misa na walang usob naman anong ko celebration ingon na mag presider pero di ginamo itukma nga liturgy about sa misa. So ikaduha letter B, ang biktima sa halad nga gihalad si Kristo kadtong dugoon dito sa Kalbaryo. Pero sa misa, si Kristo dili na dugoon nga sakripisyo, kundili pagtipik-tipik na tinapay. Nya sunod, letter C, maka pila himua ang misa dito sa Kalbaryo. Makausara, natural, siyempre, kausara to, kay, kausara matupag pagkamatay ni Jesus araw matuman ang tagna sa mga pupita na siya mo'y mo, luwas, ugang yang lugo, mo'y bayan sa sala sa tao. Mo ka na, mga kaigsunan. Ugo niya, sa pare, ipasubli-subli ang misa. So, mo na nga, matuman sa ang subli-subli ng misa, sa stagna sa suwat ni Malakias Kapitulo 1 Versikulo 11 nga ang simbahan ang misa gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop mao kana siya ang santos nga misa 24 hours og siya moy katumanan sa Malakias 2:11 nga ang halad sa Dios putli nga gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop ang putli nga lawas ni Kristo sa bayhon sa panog bino mo'y ang ihalad. Sacramental or sakramento nga gisaulog mga kaigsunan. Ugun niya, padayon ta nga letter D kahimutan sa Diyos niya og ang pagpanumbos ni Kristo mao tong Kalbaryo. Pero sumisa pagpadangat man dito sa minsahe sa Dios pinagi siyang kamatayon sa cross. Sa may padangat mag-antos si Kristo. Sa may balaing padangat nga ang katawhan mutuo nga siya nag-antos alang kanato. Muna mga kaigsunan. Nya padayon ta dinita sa tubag sa mga atake. Ang atake, Hebreo 7:27, Hebreo 10:11, Hebreo Colossians 3:16, o Mateo 26:28. Mga na ilang atake, no? So, ato ng tubagon. Nini. Kay, kinirba nga mong internet. Sige, kawa. Yan ba, sige, mawag kalit ni Ron. Atong tubagon, mga eksoon. Nga si Kristo nagtukod sa misa atol sa katapusang panihapon. Sa unang Korinto, Kapitulo 11:23-26. Nya pagtugyan, paghalad, isip, sakripisyo ni Kristo. Munang Roma 12:1. Apostoles, gihimo usab nga mga pare. So silang tanang apostoles, pare. Nag-alagad sila nga gipang panitan, gipang ihaw, silang tanan gawas ni San Juan. Ug silang tanan na ihaw gyud tungod sa paglaban sa ilang pagtuo ngadto kang Kristo Jesus mga kaigsoonan. Ugon niya mao nang basa nato sa 1 Korinto 11:23-26.
nya pagtugyan paghalad sa isip sakripisyo Roma 12:1 mao na si ang pare nga mugmisa nya ang apostol ang apostoles gihimo nga sila nga mga pare sa ato pagkato sila mga pare to ang mga apostoles mga kaigsoonan ugon nya kahimo sila sa gihimo na to pero ang simbahan usahay daghang pare usahay kulang ano man igo na nila ang ilang buhat sa kada adlaw nya unsa may giingon diha nga ang apostoles gihimong nga pare buhatan ninyo kini sa paghandom kanako mo na unang pangutan na des pag umano kung sagrada sa pagpakalawat na sa Ginoo magsoon number 1 mahitabo sa Eucharistia mo nang gitawag na to og konsagrasyon konsagrar sa panog bino mga kaigsoonan so mo tong Mateo 26:28 konsagrahan ipanalangin na ni Kristo ang Eucharist niya na ugon niya ikaduha mo ang paghalad ingon nga sakripisyo sa duguon nga halad Hebrewanon 7:27 o Roma 6:9 mga kaigsoonan para yung ta dugang pa nga duguon nga halad Hebrewanon 7:27 o Roma 6:9 mga kaigsoonan duguon kay pangihaw man dito ang mga apostoles oh silang tanan giihaw man gawas sa nuan ug ang tanang sumusunod giihaw pero naun sa pagkaon sa niturato iligi ang simbahan nantud karon og labi na din his Pilipinas nga nagsaulog kita og 500 years mga kaigsoonan og unya kay dili man dugong halad so masabot na to nga sakramento na nga gihimo ni Kristo ang pagpanubos niya na kay giskutan man niya paghalad ingon nga sakripisyo ikaduha nga halad Hebrewanon 7:27 o Roma 6:9 mga kaigsoonan nya dili dugoon nga ipa subli Lucas 22:19-22 nya ang halad sa mananap ipahunong na. So, mo nang Hebrewanon 10:4-11 mga kaigsoonan. Kanya ang pagpare ni Aaron di mailisan. Aaron, ang pagpare ni Kristo, ang pagpare ni Aaron dili mailisan. Hebrewanon 7:11-12 mga kaigsoonan. Kunya ang pagkapare. Ang pagkapare ni Kristo o ni Aaron na kanabang na nailisan Hebrewanon 7:11-10. So ang sakramento may mura itong bitbito ng bata. Wade mabunyage. Pero sa nagmahal siyang anak bisag nagkalisod iya gunang himuon nga sayon ang iyang kalisod sa pagpaambit niya sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang anak nga gamay pa sumuna atong tubag no nya paghalad sa bagong tugon sakripisyo sa bagong tugon nga halad site Hebrewanon 7:27 nya sa Roma iskutan sa nasuma nga kining butanga way makalabaw Roma 6:9 so dili dugoon nga ipa subli
nene kundi lang katong tuman sa iyang kabubuton mga teksuna. Padayon ta paghisgot nene pibla ka minuto na lang nga pagkapare ni Kristo sa laray ni Melchizedek. So kinsa man larawan nga kang Melchizedek ang imahin o atong ika patandi sa mga bahin sa mga tao. So ang uban kisi-kisi nga wala na, pero ang uban nagpaabot sa nga ilang madawat matagamtam nila. O ganya halad sa mananap nga gipahimong ligon sa Jes sa unong Korinto kama 4 versikulo 11. So laing hisgutan to kining paghari ni Kristo o yun na ba? So suma sa Genesis 14:18 wala na yung makatumbas lain ni Kristo bisag Biblia pa na. Kaya wahirang Biblia sa iyang pulong. Uglain pa natong tubagon nga sa paghala ni David sa lalay ni Melchizedek huwag na huwag nakugang si Prime niya mga ang panubino ang sakripisyo ni Kristo naghihala diha mo na ang duguon nga ahimo mo na nga si tubig imong na kalawat o paan ba gigarantiya kas Ginoo niya na mga kaigunan ugun niya ang pag kapare ni Aaron na ilhan o nailisan sa pagtulunan ni Kristo na siguran ng 7-11 at 12 mga kaigsunan. Ya, paghalad o panubino Genesis 14:18-20-23 o gunya, laing halad gawasan niya kung gisgutan nasay gisgutan diya sa pagkapare ni Kristo sa laray ni Melchizedek naghalad og pan og bino o wine tuba aron dili mabug kunya lain pa ang paghalad usab sa Diyosnong og kaluoy o Diyosnong nga kanang itawag na tog divine mercy. So muna, mga kaigsunan. Bukod niya, naghisgot sa kini sa maong kang gikinanglan nato pinagis panabang ni Santa Maria Mirren. Unya, madayon ta nga ang paghalad ng mga sakripisyo ni Kristo sa daang tugon halad nga halad sa Hebrewanon City bersikulo 6-9 dili duguong halad subli-subliun pa Lucas 22:19-20 o sa Roma o Hebrewanon City 27 o Roma 6-4 so sakto na masabot na nato mga kaigsunan ang iyang mensahe sa atong Serbantob. Hello. Sunod mga kaigsunan. Nga ang pagkapare sa laray ni Melchizedek naghalad sa panog bino sumala sa balaod ni Moises 14:17-10 sa city unya Hebrewanon City 27. So muna siya. Itawag siya kanang
Ay, siyempre nga, kinabuhi ko siya na to. Nang kalawat kita, og mo, share ta sa maong pulong. Kunya, dahil ta siya, gisgutan na to, sa daang tugon, og dungog, ngahalad, Hebron City, 27, og Roma, size 29, size 9. Ang dungog ug halad ni Kristo mao si Santa ug mabasa na to na sa Hebrews 7:27 ug mabasa po na sa Hebrews 11:4. So ang pagkapare ni Aaron naligas na lubag. So mo nang wala. Di ata dos pinadayag Jesus versikulo 4 ngadto sa 11. So ang pagkapare ni Kristo ni action na ilisan sa Hebrewanon 7:27. So pa dayon ta din sa laray ni Melchizedek sa kampo utsom siguro ni asa na sa laray ni Melchizedek. So daghan din ni ang mga tanga lisod ito sa butong kalad si Kristo sa laray ni Melchizedek Genesis 4 size o Hebrewanon 7 versikulo 17. Igugma sa usa ka haligi sa hulad mulog kanabang sa iyang pagka halat gipakit gi tagna usab sa hingpit nga halat Mateo kini ang 25 9 ngadto 29 ug 30. So mo ka na ang yang verses nga tumabasa mga kaisun nga gihalad sa daang tugon Exodo 25 size ngadto 9:30 sa maong Exodo nga ang pagtipik-tipik sa tinapay buhat sa Dios 1:14 unya ngadto po sa Exodo 25:30 ngadto sa Exodo 29:30 sa Nobyembre Disyembre anang kining iyang pagpamulong ba sa pagsuwat nini unya. So mo na ito itong isgutan nga paghalad sa panugbino ni Kristo Hebrews 7:27. So mo ito ay kung ingon nga itag na sa propeta si Isaias nga maho sa kakana og anghel na itong ikonsagrar ang lawas sa Rusya. Nya, pagayon ta pagtipik-tipik sa tinapay na nasbuhat size 20 size buhat do city na pud sa kini ang pagtipik-tipik sa tinapay ulanon buhat do 47 size 20 city nga sila sa magunahuna pud sila sa ilang uma nya pagbasa sa kasulatan di espesyal nila ibuhat agar din. So din he nagpasabot kini na paghalad sa daang tugon mo ng Exodo 25 versikulo 26 kapitulo 29 baksay to di apusol nga pagtipik-tipik sa tinapay buhat 2:26 nga to sa 47 nagpasa saka
kasulatan, pag-awit, kulusa stress, o pagsama, ito spikas, kasi spikas na po ito yung soon. So, padayon ta. Ang pagbasa sa kasulatan, mo nang itawag na kukupos the word of the Lord. Kulusas, jis, aw. Kulusas, size, atres, this is size, mga kaigsunan. Kikinanglan ang pag-awit na ito, mga kaigsunan. Hindi mag-iabag tag-awit. Nalabi na kung pag-aw, samot di, tungaw, tingaw. Ang pagtipik-tipik sa tinapay, buhat 20-20 size. Usa ka nakasimulos Ginoo nga iyang gamiton ngadto sa iya pong pagpaminaw. So, mabasa na to sa kasulatan sa pag-awit. Of course, naas kulusas 3 size. Unya, sa pagkalawat, kung ko rin to Jesus, ano yung bigis? Mausap pag kalawat 1 Corinto 10 16 o 17 kung napay usah ang pagdawat ni Kristo datum sana kung kumitans sa pan o glawas ni Kristo San Juan size 58-56. So mo ka na ang lakbit na tughas sa isayroon aning urasa, meaning pagpamalandong na to, meaning Eucharistia. Lawat, subscribe lang yapon, unya, sinsya mo sa atong YouTube, unya, ampo lang yapon ta sa atong pamilya. Tangalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo, may namang lahat mo man, salamat kami kanino, may lahat ngayon, panahon, magyatag ka na mo, alang sa imong himaya o dungog. Kinitana naman, mukinig pangayo, sa lamdag sa Espiritu Santo, panabang sa Malabirin Maria. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So, dahang salamat, ayaw kalimot, pag-subscribe sa itong Holy 4.